manan sa kaawit. Mayong adlaw kaniyang tanan ng mga sukintig paminaw, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Robert, sa di ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, hanggang ngayon. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kaning usa ka lalaki nga taga Cagayan de Oro City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Robert. Day, kinahanglan bagay ka mo larga? Kinahanglan. Kay dili ta magbuhi din ko parehas ng duha magtambay lang diri. Pero, Day... Robert, nahimo ba? Sabda ko. Kining akong buhatan para ni sa tong mga anak. Ilang kaugmaon ang akong gihuna-huna. Sige daw. Kung magsaligtas imong kita ang imong pagpamasahirog tricycle, makasapag ka na. Ang taon pa lang daan. Sunod abis klase, tulo na sila kabuk mga eskwela. Wa ba ginan imong mahuna-huna? Day, Luna. Isalig ko nimo ang mga bata. Ikani bahala nila sa tangwa ko din Gipug nga nung tanim mo imong asawa, bay nga mo larga? Lisod ba yoy? Di mo siya magpapugong? O diyag makakita tog lain nito? Ano kung mahimo pa na bay? Iyaman ang kagustuhan. Oh, bay Robert. Kumusta man mo diha? Okay rami diri, Day. Okay rami sa mga bata. Maayo hinuon dong. Imingaw na ba kay kunimo? Agwanta lang sa good. Dali ra kayong dagan sa panahon. Tuod ay Robert, sunod semana, magpadako niyo sa akong unang sweldo, ha? E ganay bahala sa pag-budget niya. Oh, Day. Salamat. Magunsa naman ay katuig si Alona dito sa gawas. Pero, nagkadugay siya dito, tagsan naman lang sa kaayos siya munawag ako. Sige na lang. Gwantahon lang sa ginako. Sa katuig na lang bitawang pabuto na ko ug makita na miyan Alona. Tingawas yung mga asawa dito sa gawas, bay, no? Makita agad nga malipayon siya, bay. Oo, bay. Nabaguhan sa tingali siya, kay lahir magid kaayo kung nakas gawas. Dili, bay, oy, kuan ba? Naman siya ay kuyog pirme nga iyang ipost sa Facebook. Sabay? Wala ka kita sa iyong mga post. Wa man. Amaw na. Wa mo kay update good. Naunta kay imong cellphone o Facebook para updated ka. Dili kay magsigir kay panghuwam sa imong anak. Bay. In town, uy. Mura gani magisamok na ko dinhi karon. Nagtrabaho in town ko dinhi, uy, Robert. Day, igo mo lang kung nangutana nimo kung kinsa nang imong kuyog. Kauban ako. Kinsa man di ay? Nagduda ka na ko dinhi? Day, igo ra ko nangutana. Sige na, bi. Kasama ka sa kong trabaho dinhi na. Day. Pabagid manawag sa mama ni mo? Wa man pa. Wa palibak pa ay. Nanawag na. Amiday. Hello. Robert? Oh, salamat nga nanawag ka. Abi na kung di na yung ka manawag na ko. Sorry ha, Robert. Pasensya na ko na init ko ni mo itong last tawag na to. Ang saon nga. Kapag na ganing ikos trabaho din Unya, layo pa ko ninyo. Unya, idadahan pa ko ni mo dili mao. Sorry, Day. Gimingaw lang yung kay ko ni mo. Parehas bitaw ta. Pero dong, sige lang.
Gabing antos na lang yun, mauli na ko. Abuton ti ka, day. Mahal kiti ka. Mahal sad kaayo ti ka, Dong. Day, salamat intaon nga ni Anigid ka. Kimingaw na kay ko ni mo, day. Gimingaw sa kiko ninyo. Mga anak. Ma. Nak, nakoy daghang pasalubong ninyo. Dali mo. Luna. Day, pila na lang kadlaw ug mahuman ang imong usa ka buwan kapin nga bakasyon dinhi. Dili ba pwede nga din lang ka mobalik? Dong, dili pwede. Wa ka makakita sa kalipay sa mga bata. Sa dihang naana sila mga butang nga ilang gusto. Dili pareha sa una. Nakutob sila mo tanaw sila mga classmates. Kay kita, wa tay kapalit para nila. Day, sige lang, pasensya na ka. Ako man ta, ang butang ko pasabot ba nga, ako man ta ang lalaki, pero ikaw mo'y naningkamot ug maayo para namo. Dili ko na iksapayan, Dong. Dako sa kag natabang sa tong pamilya kay sakto nimo sa pagpadako ang atong mga anak. Nagdako sila nga matinahuron ug anak tungod nimo. Alona. Okay ra ka, day? Ambot. Kakalit mo kong giluod. Mabdos ko. Tinuday? Nalipay ka? Tungod ani, dili ko makalarga! Buisit! Alona. Karon nga 2 years old na atong anak. Malarga na akong balik. Day. Unsa nasad? Huwag na nasad ko nimo? Sa duha ka tuig nga nag-standby ko din ni Robert. O sa nahatag di mong kaayuhan namo, ha? Nahatag ba nimo ang gusto sa mga bata? Kontento naman ka makakauntag katulos sa kaadlaw? Alona. Gusto ko mo magsadili. Dili ka makabuot na ako. Unsa? Tagsa na lang kayo manawag si Aluna ni mo? Bay. Delikado. Basi nakakita na ginasiglain dito, bay. Bay. Pa, naini-chat na ko ba? Murag para imo maning chat pa? Jerome man pangan? Ha? Bika no? Palihog kog ingon sa imong papa nga dili siya maoy tinuod nga amahan sa inyong kamanghuran kundili ako. Doon na may relasyon sa imong mama dinhi sa gawas. Kinuo ko. Unsa? Pagduminaw sa Lex Pino. Sorry, Robert. Nakasa ko mo din hito kay... Nagtuo ko nga ikaw ay amahan pero sa pagbintan ako sa mga adlaw. Dili di ay... Ganong lakahimo magkanako ini, day. Sabi sa na ko nimo. Sorry, Robert. I'm so sorry. Pauli din sa ato. Ug undag sa imong trabaho diha. Kung di gali ka mo pauli, buti pasabot nga mas gipili nimo ang imong laki diha kaysa namo nga imong pamilya. Robert! Bakit di magawa? Sakit kayo para nako, nga ni upat na katuig ang bata, unya diha pa nako mahibawi, nga dili day akong may amahan. Hangtod karon, nagpaabot ko sa pag-uli ni Aluna dinis Pinas. Andam ko sang dawaton ingon man ang bata. Tungod kay para nako, ang mas labing importante, ako mo'y nailhan sa bata nga ako mo'y iyang amahan. Pero kung dili gyud gani siya muuli, buti pasabot, mas gipili niya ang iyang laki. Kay namo nga iyang pamilya. Dili lang kutob, ug dagating salamat, RMN. Mao kito mga higalang kaagi ni Robert nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit kadaguluhan hanggang ngayon. Ang mong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas.
Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Attorney Elin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong suwat suliran. Ako si Joel, hingkod ang pangidaron, minyo ug taga Malabuyok, Cebu. Apan dili gini akong suliran. Suliran kini sa akong kauban sa trabaho nga si Rindel. Minyo, 39 anyos, ug may duha ka mga anak. Punto legal kining iyang suliran. Kabahin kini sa iyang pangan. Aron ninyo hisabtan, ingon nini ang mga panghitabo. Yan ako sa mong trabahoan. Mahayo kay di pa ko late. Oh, uy, ang ako maning kauban si Rindel. Wa ba siya kabantay na ako? Seryoso mag-isig naong ron? Kiaway man siguro ni siyang asawa. Ako pakalitan, be. Rindel! Ay. Lalaki gid ka, pre. Nakalitan man tuod ka, pero wa ka maigking sama sa usa ka babae. Kung mao nahi kaning makalitan. O sama sa kaning mahuyang nga moingon dayon. Ay! Mana ba no? Laki gid ka. Usit rape ni mo eh. Ay, wara god. Kita manggugko nga nagduko-duko ka diha nga naglakaw. Nya, hangad sa langit. Para pag kuan nahibong kay ko. Unsa di ka? Anong ka? Ay da. Naglabar akong usa ni tabo sa kong pangan. Ay. Ha? Kaya naman ano sa miyong pangan? Napiyang? Amaw ka, pre. Buha nga bitaw, pre. Huwag ko makasabot ko na unsa na akong pangahan pa. Naglibog dyan ko unsang pagkitabuha. Kay, gano'n lagi? Ay da, istorya taon niyang lunch break, pre. Panso sa ta, basi maliit na ta. Unsa? Uy, dako agud na ng problema ha, pre. Unsa man ang pagkahitabuha? Na, huwag ko mahibaw ko na unsa na, pre. Kung unsa pagkahitabuha nga nung naduha akong pangahan. Sa naglibog ko na. Rendi lang yung pangan, di ba? Paano sa to? Sa pagkuha na ni mo ron og PC yun sa ganito? Render na nga akong pangahan, pre. Render? Abinuang. Di ba nga kasado man mo sa mga asawa? Oo, pre, uy. Og kaning Rendel, pre. Nga, mo ang pangahan karon ang akong gida. Pagkataos akong mga anak, pre, mo gina akong pangahan silang birth certificate. Sukat pagsugod na akong trabaho. Mauna ng pangahan ang akong gida. Mauna na inaasa akong SSS. Pag-ibig. PhilHealth. Sa akong mga ID ug tanan akong transactions. Bira libugag yun. Na, dako ka ng problema tuod, pre. Mulang. Mong naglabal akong urong, pre. Pero sa inyong papakasal ba? Di ba malukat man taan nag-birth certificate? Naglukat yung tingali ko, pre. Ano mo ramag? Dili ka sigurado? Dili man ako nag-process sa akong mga papili sa mong kasal, pre. Ang ako magong mama. Ha? Ulitaw, babaya akong trabaho din, Maong di mapakasal na mo sa akong asawa, pre. Nabaliw kong mama sa tanan akong requirement sa kasal. Siya na ang mo process. Kay duty man ko. Kanil laging nangayawat taon kong duty kay kaslunon ko. May gastuhan. Ang imong mama siguro ang nagmaniho ana sa munisipyo, pre. Ibaw na siguro tong mama ni mo ana. Gimaniho lang aron nga magkasal gyud mo. Pangutan na lang imong mama. Na, patay naman akong mama, pre. Unsa? Hasta ko, naglibog ko nga nakalusot nga nakasal ang akong amigo sa iyang asawa nga ingon madi ana nga may problema siya sa iyang birth certificate. Wala sab siya mapangutan-an kay patay naman sa bang iyang mama. Nga mao gyud nagprocess sa mga papili sa ilang kasal. Ug unya,
Mao ba? So ko na pagkahitabo agod. Naglibog lagi bini parang rindi lagi kung nga nung nahitabo na. Kaya nakasal ba siya sa iyang kuan, sa iyang asawa karon? O niya mo man nga na ang gigamit. Oh, posible gyud tuod nga iyang mama ang nagmaniho ana. Aron lang makasal siya siyang asawa. Amo sa na siya akong duda. Kay may kailang man kuno tong iyang mama nga na magtrabaho sa munisipyo. O manggani kuno to iyang gipamalihog sa pagproses sa iyang mga papilis kasal. Kung mo nakipuhat siyang inahan, tako na nun silang problema ron. Problema, gyud. Kaya tiyaw mo na nga, sa tanan niyang records sa trabahoan, sa SSS, pag-ibig, PhilHealth, sa ilang kasalog sa mga birth certificate sa ilang mga anak, kanang Rindil ang iyang pangan. Unya, ang iya gyud ang pangan sa PSA, Rindil. Ano sa spelling? Ang iyang pangan gyud nga gida kay Rindilman. R-E-N-D-Y-L. Unya kay sa PSA di ay Rinderman. R-E-N-D-E-R. Rinder. Layo, ara gyud ay ko na spellingon, uy. I mean, maklaro gyud unta ang sayop ba? Lahi rabas kalainan ko ng diferensya I ug E o kanang O ug Q nga di kayo maklaro ba? Murag duda sab gyud ko nga gimanihon as siyang mamas munisipyo. Nga largahan na lang ba aron lang siya makasal. Loy niya sa records di ay niya sa eskwelahan dong unsa man di ay. Kaya di ba, pangayuan man taan nag-birth certificate sa itong mga maestra ini-graduate na ito gikan sa elementary o sa high school? Driver ba na mo si Free Rendel? Parang man siguro ganin nagkahumalog elementary? Unsa? Hala, dako man naggasto gaw. Ha? Sa ako na ibawaan, God, kung sa records nimo sa PSA, mausag yun na tumanon o sundon. Unya kay sa record niya tanan, kanamang Rindil ang iyang kuan pangan. Dili man ka lang render sa PSA. Kana mo'y dapat ipausab gaw. Og dili ang PSA. Unsa? Nagpangutana og sulbad ini ang akong amigo. Puwerte gid kunong dakua og gasto sa pagpausab sa iyang mga records. Og hasol pagid kuno kaayo. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Ang pangan sa kong amigo sa iyang mga records kay Rindel. Apan sa iyang birth certificate sa PSA, Rinder man hinoon. Apan nganong nakasal man sila sa iyang asawa? Ikaduhang pangutana. Ang tanan gyung records sa akong amigo sama sa SSS, PhilHealth, pag-ibig, marriage contract o birth certificate sa ilang duha ka anak kay Rindil gyud ang naa sa record. Mao nga gusto sa kong amigo nga ang PSA mao ipausab. Pwede ba? Ikatulong pangutana. Kung dili mapausab sa akong amigo kining sayop sa iyang mga records, dili ba niya siya makaklaim sa iyang mga benefits puhon sa SSS? Ikaapat og katapusan. Unsa magay mas maayong buhaton sa akong amigo? Unsa may angay ani niya nga ipausab? Asa masab siya moduol og mga pila masab kaha ang iyang magasto? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joel. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang muhatag ninyog tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana natong emotional, mga problema nato sa mga nagkalain-lain nga mga karelasyon, kapikas, pagpanrabaho nato, mga dokumento kung sa panang mga pangutana nga gusto ninyo makabtan og tubag or kasulbaran, ipadala ang inyong suwat guys. Suliran_612@yahoo.com or naatay Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong mga suwat ug mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang
detalye, hinungdan, sinugdanan na ninyo mga pangutana ug mga problema. Dako na mong pasalamat sa tanang mga naminaw nato sa mga nagkalain-lain nga plataporma, social media or Facebook account nato. Dili lang ang drama mapaminaw guys ha, ang uban pang mga programa papaminaw gyud nato na siya aning ato ang Facebook account, napod ta YouTube account, and of course no lagi po nato ang radyo no based on our radio frequencies. And thank you also sa mga mo message nato, mag-like ug mag-follow sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account. Joel, ang pangan sa to ang letter sender, taga Malabuyok, Cebu. Hingko dihang pangidaron minyo unya iyang pangutana di ni para iyaha pagkabahin ni sa iyahang kauban sa trabaho katong si Rendel no napaminaw man na nato sa drama ganina. Si Rendel minyo unya ang iyang pangutana I think nato siya problema sa pangan niya kay ang iyahangan Rendel, R-E-N-D-Y-L, pero sa PSA render narong man ang duha ka litra, ER man ang nabutang, medyo layo ragyod no. So una niyahang pangutana kay ilang ingon dako lagi kuno gasto kung ipausab. Unang panguta ang pangan sa akong amigo na sa PSA kay render ang nakabutang pero yan tinuod ngan kuno Rendel. Apan nganong nakasalman sila sa iyang asawa. Posible nga ang nahitabo is ni-execute silang dokumento nga pagpamatuod unya gisugtan sa local civil registrar nga kanaganing mingon tag affidavit of two disinterested persons basin gipasubmit silang dokumento para pagpamatuod. So mo nang gidawat didto ug mo'y gisuwat ang pangan nga Rendel. Pero ang nahitabuan na inconsistent na hinuon ang iyang birth certificate ug ang iyahang marriage certificate. Ikaduhang pangutana ang tanan gyung record sa akong amigo sama sa SSS, PhilHealth, Pag-ibig, marriage contract ug birth certificate sa duha niyang anak, Rendel gyud ang naa sa record. Mo nang gustos kuno siyang amigo nga ipausab ang iyahang PSA. Pwede ba? Okay. Naatay duha ka buok gitan-aw ani. Namong gayuban nga sayop lang ang letter nga which is what you call as clerical error or typographical error. Sama sa ang zero, ang O mahimong zero, O mahimong D, sa una katuma kinaraan pagkasuwat, ang W usay masayop as letter M, kanaganing or nakwangan lang og O, usa ka O, ana ba? Pero kani manggod niya, inigbasa nimo sounds like or ang pagbasa, ang sound parihara, wrong spelling lang gyud, ana gani. Ang problema sa imuha, I don't think, og ang isa gyud is completely a change of the name. Kung imuhang tan-awon, Rendel, render. Okay, medyo lahi ra gyud siya. May tatog Rendel, meaning ang R ug ang L lang ang nagka-problema, no? So, ang think ana is maybe lang no maybe ang atua lang is ginahanglan gyud nato siya ilisan. We'll have to choose, guys. Sorry, nawala ko. na ini-text. Okay, balik na sa pangan. Ang kaning Rendel o render, dili man good, may tatog ka ng ang nalipat rata ba with regards to the name or spelling, pero ang sound similar. Render or Rendel might be, I may be wrong considered as not a clerical or typographical error, but a total change of the name. Nganong ako man ang gidiscuss sa inyo kay lahi manggod ang course of action provided for by law kung change gyud ang pangan or it's just a mere typographical or clerical error. Kay kung typographical or clerical error ra ni siya, sayon ra. Kay di man ta kihalang maadtog korte. Adto ra man ta sa local civil registrar, ipausab, unya, pahibawon dayon, i-annotate na siya sa imong birth certificate, unya pahibawon, ma-annotated na niya, masubmit na po na nato balik sa PSA. Ang problema, kung dili na dawaton sa local civil registrar, unya mingon ang local civil registrar nga kani, change of name gyud ni, muadto gyud tag korte, magkinhanglan gyud tag abogado para mausab ang pangan unya. Honestly, medyo kutig gyud siya. But it's doable. So ako ang suggestion, you try to go to the local civil registrar. Kung dawaton nila nga typographical or clerical error siya, masayon. Go ahead. Katulong pangutana, kung dili mausab sa akong amigo kaning sayop sa iyang record, dili unya siya makaklaim sa iyang mga benefit puhon sama sa SSS. Now, kung dili gyud na niya mausab ang iyang usbon
tanan. Ang iyang SSS, iyang pag-ibig, dadon niya tanan ngadto sa offices aning mga opisina ha, aning mga ahensya ha, ipakita niya ang birth certificate para mausab ang ilahang record dito. Okay? Mura na, hasta ang marriage certificate, mausab pod. Ang birth certificate sa bata, mausab sad. So, but that will make everything consistent from the birth certificates up to the last legal document sa pangan, passport, driver's license, and all. Although, kasabot ko nga ang pinakasayon, ang kanila yung change of name or correction, no? Clerical error, no? Kay, maora mangiduntay sayo, pero we'll have to go through the process. Either way, naagid tay buhaton, di kita pwedeng mag-urong. So, pilian lang ang least hassle o least gasto. Ikaupat o katapusang pangutana. Unsa mangyoy maayong buhaton sa akong amigo. Unsa may angay ani niyang ipausab. Asa man sa siya muduol o pila man sa bang iyang magasto. My suggestion, go first sa local civil registrar kung asa narehistro ang imong birth certificate, no? Asa iyang narehistro ang iyang birth certificate. Unya, ipapangutana hangyo adid kung pwede ba ni siya mo qualify as a clerical error or typographical error para mas dali. Di na ta mo adtog korte. Pero kung kinahanglan yun nga mo adtog korte, mukuha tag abogado, mga baron tag tabang sa public attorney's office para ma-change na siya. Kay para nako, mas muna'y dili hasul, no? Kaysa sa pila ka, imagine na pila ka dokumento imong usbon. Birth certificate, transcript of records, TOR, birth certificate, marriage certificate, TOR, birth certificate sa duha ka anak, tanang mga SSS, driver's license, ana ba? Imagine na pila ka opisina nag-ahinsya ang imuhang adtuon kaysa sa ang local civil registrar or ang court lang. Either way, para nako ang panganim mo usbon. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga nang nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.